yeah. Banger, produced by Square Beats. Katingalahan, mabiyong sanin ako pagbalanse. Ang mga gipang nagnangas kusog pa sa kumari. Di maabsan sa litik, ang nakuwang pangisip. Sa kung sa inyong dikit, pero ilapong ilibig. Mga yagek, nga puson mong kamaok imposible. Malungin siya mong hupo kay hari sa tanong hari. Magsugawat, ang estilong likad sa ilang idol. Magpasipsip ug maayo, aron lang makaduol. Kagsatag sa ugdukol, ang mga piling maayo. Ako ang mubuan sa grapot nga pa din ninyo. Asenso, mga kusog kay mo komento. Nanaway sa amo nga bisyon sa ambisyoso. Kasigilat kasina, ang mga ignorante. Ako ang muulong sa mga nagpagarita. Huwag nigipili, huwag nilabaw nga giila. Sige react na mulihan, nga kontrabido kontrabida.